Hello mga ka-listeners, mayong palis ang oras untop alas 2 sa kapunon o intro vlog na po na para sa part 2 aning gugmang binilanggo. No? Magbasa na ako dito sa comment no kaya ron di malangan kay daghan ra ning comment ron dai natigom na no. Muna nga dito na ako basa mga ka-listeners sa inyong comment. Anya paibalo lang sa diganan sa vlog, issues drama no. Para di mo di na ta magdalo sa nang part dapitan anong taas og vlog no. Dito na lang mo sa drama no mga ka-listeners. Salamat kayo sa pagsagot no. Yeah. Ang una na kung basang comment kang Unflor no. Salamat idol sa part 18 kinaganang heart niyo comment. Salamat po nimo Unflor no sa makanunayong pagpaminaw. Anya na po si Julita Pugoso no. Tulo ka heart niyo comment. Salamat kay Julita Pugoso no. Anya si MG si Roma hapit na siguro ni Mahuman. Mahuman na gino ang buwak na salamin no. Nya okay na kung ibasa ang comment sa buwak na salamin no sa part 18 no. Kung sa po yung mga comment siguro sa part 19 no sa mga wa ka ibalo no. Nasa playlist ang katapusang sumpay kay ang uban basigwa mo tanaw sa vlog ban wa kay baw duga man lagi part 19 dun nasa playlist no akong gi-add kay sa niagi pa man tong mga tuig tong part 19 good. Nag-umna man to mo nang matabuna na. Nang i-add na ko sa playlist mga ka-listeners. Hinaot mo tamutan ako sa vlog ng uban para makaibaw sila ba nga. Nana dahil sa playlist ang part 19 no katapos ang sumpay. Si May kinaganang heart ng comment ni May no. O si Cleabel Albero po upat heart ng comment no. Kinikang May kay daghan di may hat. Ina na ko i-phone kay malibat atong mata. Malibat ang mata itututo kan daghan di ba. Salamat May sa daghang heart na comment no. Og si Cleabel Albero no. Hangyo din ako niyo i-like sa ninyo itong mga drama mga ka-listeners no. Nakahinumdum ko sa gi-comment ni Lenny Omega din no. Daghan kayong naintanaw na minaw pero nganong gamay rang like no. Dapat katumbas unta ang sabyos ang like no. Una nga bisig makalimot no. Yung balik ng hangin ka listeners. Yung kusog ang hangin na po. So, i-like nyo mga ka-listeners ha. No? Hindi paminaw nung daghan sa like ba. I-like mo nyo mga ka-listeners at mga drama no? Katong wapa mo like ba. I-like sa ninyo ka-listeners karon kuan kanang mudaghan og samot ba nga to ang mga listeners no. Kay inyo lang i-like i-recommend man na YouTube. So, i-recommend na YouTube sa uban ng mga viewers. Makapaminaw sila sa drama, no? Minana ka na siya mga listeners, no? Kung dagag like ba, makaingon sa YouTube na, uy, ato ni-recommend para daghang maminaw ng drama, ha? Makaibaw itong uban, kaya ang uban, makaibaw nga na sa YouTube drama, no? Nantuo sila nga naara sa DWHP sa live streaming. So, nanalita sa YouTube, nag-upload tag drama. Ang uban wala kay balo kay di man po sila makanuna og search. Pero si YouTube ni mo recommend sa drama may spread na pisagasa katong mga viewers nga pa kay balo may spread na makakita sila uy na di drama na minaw kani bilo kini pa taas kay ang paminawon nila mag-atag mga pila kada adlaw minaw unsa ugma na po sumpad mubo ra no? Muna nga hinaot ng tanong nga i-like sa ninyo mga ka-listeners para makapaminaw sa uban no makaibalo sa sila nga day drama diri no nga sulit paminawon no kay tinag-as na naka-playlist na yan na ila lang mo reklamo pud mo sa may mga ads ay lang pud mo reklamo mga ka-listeners no kay makatabang man na no nga makapadayon ko no. Pareho sa radyo, mamina mo sa radyo, di ba? Daghan commercial, no? Daghan sila commercial. Tungkol kayo mo na nagtabang sa stasyon sa DWHP, no? Daghang sining. Nagtag DWHP, kaya daghang sponsor, no? Daghang sponsor ng mga commercial kinadaghanan. Ano, no? Kung nisabot mo na, mina mo radyo, daghan kayo commercial na mubor ang drama. Wa siguro po yung rason, no? Nga di mo masabot sa ako, ano, nga taas itong drama. Nga pipila ng ads dili kayo daghan
ads kay di man tanan mo gawas na ads kasi pag daghang makita ninyo na nakayelo-yelo daw sa puti-puti nga ads di man tanan mo gawas ma-escape pa man gani ang uban no? Dahil sa maminaw ka sa video nga di mo ka-escape ang unsay commercial ko paminaw gid mo anto mo magsugod og balik ang drama di ba so inana na naranasan mo hinaot na sa pagsabot no kaya masuko lagi pa rin umpan ka sa buka escape na inyo na lang mindset kung ganahan mo support sikan na lang no? Hindi mo escape muhangyo na may kunin bisag mubo lang na ads kaya hindi dyan mo ganahan ba bisag mubo lang lipay na ko na so anak lang kalasinas no o padayon basa sa comment si Miles Ramos, wala man lagi sa playlist ang katapusan, Sir Jan. Unavailable pa isa ka part. Lagi, pero okay na ni Miles Ramos karon na makita na. Na unavailable pa to tungod kay napa man ang part 18 bumpa bago pang na-upload ba. Bago pang na-upload no nang taon gamay. Diya ako to siyang schedule para bana sad ba nga makapaminaw ng mga listeners mo gawasan siya ma-public na no? Salamat Mers Ramos no hinaot na nakadungag balik sa playlist no kay aron mapaminaw nimo si Mi unsa orasa ang final ani please hanap na sa playlist no way kung basa no with tulok heart and comment thank you Idol Jan nakapaminaw ni Mi no kay thank you naman siya no salamat Mi no. Si Janet Bangkong, salamat brother. Wasa pa yan, Janet Bangkong, salamat po sa pagpaminaw. No? Si Mi na po din unsa man napanindot nga drama, pareha ni nga drama. Unsa man title, please, with tulok ka heart. Mangita pa, no? Pero kini, gugmang binalanggo karon kasi nindot man po ni dramahan, no? Paminaw lang mo ani mga kalisinas, no? Paminaw lang yun ni Mi, no? Kaya nindot sa nga drama. Anya salamat Mi no pero usahay mo ra pag sa photo ng drama o naam dyan sa drama party man sa drama nga pag sa photon ka makatawa ka malingaw ka kini ding buwak na sa lamin grabe yan po rin di ba nahibad na magubang ga comment no na dyan sa drama nga kalisimas mo nindot mo sumda lang ninyo paminaw nyo parto na taron nyo salamat kay Mi no. Unya si Jean Ismero samtang gawlat ko sa part 18 na minawan po ko sa mangtas o nagkatawag gitulo kay mo. Salamat Jean Ismero. Linggot ang mangtas malingaw ka na. Kulba-kulbaan kaya maminaw na no. Labinaw gabi ka maminaw. Thrilling ba? Siri piling atong Idol Jan upload pa og laing pang mga drama. Kini na pula tong drama ron siri piling atong ja mangita pa og laing dugang no. Si Pirulin TV pagkanindutan na dito sa story ay lang kalami na lang dito tiwason diretso Idol salamat ang dautan maujud ang matumpawak mao na ni ang karma ni Sophia iyang anak mao yung maunay iya sayang gisugo ni emoji nakatawa nagluha kay naguol na po yung mga heart salamat kay Pirulin TV no sa pagpaminaw si G Borha Lods excited na ko sa last part Idol ako gyud ni Atangan, Idol. Shout out, Idol, watching from KSA. God bless. With tulo ka heart. Salamat kayo diya. G. Burha sa KSA, no? Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Nahinumdum ko sa artista sa DWHP, no? Nga si Gis Burha, no? Kasi nakaabot niyo, mga kalina. Nahinumdum ng artista, si Gis Burha sa DWHP. Artista na siya. Pero may ganun nang i-mention ni Kin Galinia kada palis. Na listeners na lang siya no? Pero artista na siya sa una sa DWHP si Gis Borja no? Nindot na siya mudag mo acting sa drama pwede siya pang bida pwede siya kontrabida hindi ito tingog pero naman si Gis Borja mag-artista sa DWHP no? Nakinumdum ko parang sa kapilido aning G. Borja ba no? Lini Omega ayaw ng agwa mura kag madyaw as brown sir kanindot siya mura Lini Amiga no katawan ta si Lini Amiga salamat Lini Amiga sa mukha
comment, dapat daghan na comment si Lino Miga, kung basahon na lang mga listeners. Kung sa'y problema sir dyan, kay marites ba ko, joke lang, sagdi lang problema, ampo lang, nalagi, nandiyo na yung solusyon, in every problem, there's a solution. Tama yung sigalo may sakto gina yung solution, nandiyo yung solusyon. Nya, hapit na gid ko mahuman, part 18, salamat the answer, like pod mo mga higala, para daghan ka-views, ma-promote ni YouTube. Yun, sakto ka Lino Miga, no? Sweet to, ginis Lino Miga, yun. Pero ako, nahibaw na ko ani, pero alam ko mo, naghuwat na kung naay, nadyo mo comment ba kay, para, dili, kay gikan na ako ba, no? Salamat Lino Miga, no? I-like ninyo mga kalisinus, no? Para ma-promote ni YouTube, no? Di ko tig-ingon, no? Di ko tig-ingon, no? Please like and subscribe, no? I-click ang kanang notification bell. Di ko tingin na kay gusto na ko inyong kabubuton ba, no? Kay kasi nung supak po sa kabubuton ba napugos no? Mas nindot mo tong inyong kabubuton, nalipay mo sa inyong gibuhat nga mo subscribe, mo like, mo share, mo comment. Unang di kay ko tig-sultig mo na no, nga please like, subscribe, no? Pero inyo na ng mindset, ganahan mo support na pwede ra, subscribe mo, like, mo share, mo comment. Pero sakto ni mo ni Lino Miga na i-like ninyo para i-promote ni YouTube, daghan ang makapaminaw ba, i-promote ni YouTube sa asam na madong katong mga wala kay balo makapaminaw sila, yun na ba kay kasagaran makabantay, mo-upload ko ka na mang subscribe ko kat ng mga nakasugod nagpaminaw, sigwa mo subscribe, pero nakasugod o paminaw, manotify naman sila o mag-upload ko, sigwa sila mo subscribe. Pero inatuta na subscribe na yun, no? Kaya naminaw nagtamo, nalingaw na mo, subscribe na mo, pasalamat na. I-like po din yung mga kalasinas, no? Kaya ganahan mo, comment mo, pa-shout out niya na. Wala na din, na nakutos on, tinitaas na kung into vlog, no? Ito maglanan mga kalasinas, paminawa ninyo ang part 2 sa Gugmang Binilanggo. Like the stars in the night that I love. Sa miaging yugto ning sugilanon at unaseran. Grabe gyud ang gibating kabalakan ni Erika nga wala yon siya mumabdos. Mao nga nakahukom si Dr. Renante nga magpahiling gid sila og espesyalistang doktor sa pagpanganak. Ug wa malilong kang talya ang ilang problema. Ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Gugmang Binilanggo. All night long, all day. Palacios Residence, hello? Nindot man din kang tingog sa phone, Talia. Doc Renante? Ikaw kini? Oh, ako ni. Natuog na ba si Papa? Oo, Doc. Mapauli na mo, Doc? Mag-andam ko pagkaon? No. Dili may makapauli ron. Iwasonin na mo ang among check-up. Mag-hotel na lang mi si Ma'am Erika ni mo. Nanawag lang ko aron mahibaw mo nga dili mi mo mauli. Okay. Okay, Doc. Sige. Amping mo diha. Bye. Hala. Unsa man kay ilang sakit? Nginong magpadoktor man sila? Ginoo. Ayaw ito natagi og sakit si Dr. Renante. Ayaw intawon na. Love, niya po mo ka din sa sala. Upang mo ka matog, ha? Nagtubag pa ko sa tawag ni Dr. Renante. Tuod. May bagting mo na itong phone, no? Ako sabay tuyo niya. Ipakasal na ta niya, ha? Mahing mo ba, Chino? Ayaw nag-ikumidjang butangan. Ayaw, day. Sagrado ba ng kasal, no? Mauna. Kuan, nagpahibaw lang si Dr. Renante. Nga dili sila mamauli karon kay tiwason nila ang ilang pagpa-check up. Saan niya check up ilang sige atiman, oy? Ako, saan sila? Doon na sila sakit or mabdo si Amerika? Ambot. Pero, problema man ang ako nakita ang ilang pagpa-check up, Chino. Ha? Mau ba?
Nahadlukit ko sa mamahimong resulta sa check-up na mo ni Renante. Hala? Erika? Oh, nga may bangon mo ka? Dili ko makatuog. Erika, bisa mag-unsa pa kagabala ka diha. Dili na mausab ang kamatuoran nga atong mapati ugma. Busa, relax. Nahadlok ko sa mamahimong resulta sa examination na to. Sa ako nang giingon. Bisan unsa pa kabati ang isulti sa doktor na to. Ato nang atubangon ug dawaton. Maayo man di kang mutimpla o kape, Talia. Taghapla na, sir. Mao di nga ganahan kayo magpatimpla ni mo kape si Renante o Erika. Taghapla lagi to, sir. Tod, kanus aman mo magpakasal ni Gino. Ah. Kay mo amot ko. Uy, dili pa ko ganahan magbinyo, Sir Anton, uy. Nga man. Ato-ato lang ni Sir, ha. Pero, wapag ko hunang magbinyo. Unsa? Uy, nga man. Ambot pa, Sir, uy. Madlok man ko magbinyo. Pero may uyab naman ka si Gino. Angay nga magplano mo sa inyong ugma. Basta, Sir, dili pa ko ganahan magbinyo, Sir. So, isuway ragad ining akong pagpanguyab. Unsay suway-suway, pasilahan din mong mga batanon, pagkadili masabot. Karon, mao na gyud ang atong gipaabot, Erika, love. Ang resulta sa pagpag-examine naton duha. Renante, Oh, unsa? Unsa naman sa ha? gikulbaan ko maayo. Erika, relax. Oh, Nanan, doktor. Dok? Kumusta? Unsay resulta sa imong pag-examine mo? Pila naman to kaadlaw sila nga nagpa-doktor si Dr. Renante si Ma'am Erica. Unsa yung kayo lang problema, no? My loves. Dumir mo kang naadin here, my loves. Ha? Nahuman ako panlimpyo sa taas, Gino. Mong ba? nagpangi na lang ko din eh. My loves, ang saman. Unsa ka kung magpakasal na lang ta? Unsa? Uy, ay ko binuangi ha? Ay ko kabuangi, Gino. Wapataw na sa kunahon ang kasal, no? Pero titinin noon din ako ni mo, my loves. Makita pa lang kasi kung kasing-kasing makita gini mo yung pangalan nga nakatatak RMN pero sa kung kasing-kasing. Unsa? Mura pa. Well, burit tingog man ako ni mo. Gino, kinalang maniguro ko sa akong gipati ni mo. Kaya dili ko gusto makapasakit ko og tao. Kuan lang, good. Uyab-uyab lang, good ta. Ayun ang pangita og lain pa, ana. Aran ako sa kwarto nila ni Doktor, ha? Akong i-arrange kay basin pa og galit nito sila manguli ang atong mga agahon. Ha? Forbida, no? Para maghanap nga masawa na Costalia. Sa kanintutar paglawas ng kanahan. Kung magtalikod, klaro kayang lubot nga ang pikas saktos tunga. Uwi-hiwi. Mura yun siya si Miss Erika. Uglawas, lami kayo. Hasta kita soon. Paubos lang iko. Siya rin siya maluoy ako. Erika, kalma lang.
na na madakalma. Wala akong mapukog sa gisulti sa doktor. Di na madawat nga ako ang may problema. Dili. Love, may violation disorder ka. Natinala atimanon. Muna'y unahon og atiman sa espesyalistang doktor. Dili ta magpakawa sa paglaom. May treatment kini, di ba? Pero dili 100% nga magmalampusan ang treatment. Gusto na kong hatagan kag anak. Erika, magpa-doktor ka una. Laing problema nga atong atubangon kay positibo ka sa BRCA gene or breast cancer susceptibility gene nga posibleng nasunod nimo sa imong inahan. Breast cancer ang namatyan sa imong inahan, di ba? Ug sa imong usa ka auntie. Makapa-increase ni sa risgo sa ovarian or breast cancer. Og last option ni Dr. Ronald mao ang prevention. Ang removal sa imong duha ka ovaries. Fallopian tubes. Nga mao'y makapahimo na kong inutil nga asawa hangtod sa hangtod. Inutil ko rin, ante. Inutil ko pagka-asawa. Erika lang. Inutil ko. Gusto na. Ayaw pa rin. Malabang ni nato ka na. Ikaw ang importante na ko. Ikaw. Gusto kong ikangwati man ako, love. Dili ka na mahimo, love. Nahibaw ka gyud nga orthopedic surgeon ka. Itugyan na to sa espesyalista ang imong kaso. Renante, saan ako, ha? Niligid ko ni mo, Elisan, please. Dili na mahitabo, Erika. Bisan dili pa ka makahatag na kog anak. Dili mahitabong ilisan ka. Promise. I promise. Kinsa pa kanina nawag? Hello? Talia, ikaw ni? Oo, Doc. Ako kini. Andama ang among kwarto ni ma'am ni mo. Kay mamauli na may. Yes. Yes, Doc. Yes. Sige, bye. Bye, Doc. Ay. Kanindot yung tingog ni Dr. Renante, oy. Nga naman kanino. Ngakon magkabati ko sa tingog ni Dr. Renante. Muraman umusayaw ang akong kasing-kasing. Hoy, Talia! Kinsa ko taon to nanawag? Nga na imo mo itong gitubang? Akuan, si Dr. Renante man to. Gisugo ko niya sa pagpaandam sa kwarto nila ni Ma'am Erica. Nagpaabot yung kasi ang tawag, no? Ha? Wawi! Oy, ay nalang ko gilara. Sip-sip kay kandak ko. Lalang. Ha? Ako ha? Naghilom-hilom radyo ko. Pero karon, klaro na kayo. Sip-sip ka sa itong mga gown. Lalang, watang ko mo sip-sip, oy. Ha? Bayan, no? Ayun na lang, oy. Ayan na ang tani mo. Kung wa ka pa mo sip-sip, ako untay tagatiman karon ni Sir Anton. Kung ginahan ka nga maoy mo atiman ni Sir Anton, akong inon ang doktor. Ayaw na lang. Wa na'y lami. Imo na kong giunhan. Lalang, ayun na lang ang pangikin ako. Dili man ko ni mo kaaway. Makalagot ka. Hala, nga naman to si Lalang. Kalit pa lang siya naglakot na ako. Hala, nangigigiday siya na ako. Ay, tagdatos lalang, uy. Abta di nga dito siyang binuwang sakit, ay, mawag sapo to. Nakalitan man ako ko, Gino. Kay kalit pa lang siya kasuko na ako. Ay, sos, kiyan lang kag sip-sip. Gingan lang pag kunisip-sip lagi. Kaya, no? Doon na kinakaingon ini, Gino. Hala, suyal na siya ni mo. Wapa, mga kahon niya, nindot yung sawal. Sa sawal. Lawas ko, unsa mo to, eh. Wala ko na sa amo. Di magaling ka murag katabang upurma na, upurma mo, ay. Ay, pwede ba mo gamat? Mugunit ko sa imong kamot lang ka, ha? Ha? Kuan? Ay, mukha ni kamoto. Ay! Ayaw pagkagip-agip di ha! Give oh. Sila lang. Uram-uram na eh. Nasad ko, no. Bangkong ni Bayana. Kita rin mo yung bantayan na ni.
Di man tadi siya ingon ana sa una, probida. Naagid lagi na siya nasukaan, Gino, uy. Oh, uy. Ano na sila sa doktor Dante, oh? O sige na, ablihin ang gate. Pagdali. Okay, okay. Yes. Pakita na sa na akong idol. Talia, kape niya, ha? Yes, Dok. Ikaw, ma'am, unsa imo? Wa. Nasa ko to siya, Dok? Ato na lang sabto ng batasan ni Erika, Talia. Dok, ako na nila sa inyong kwarto imong bags, ha? Sige, palihog ko, Gino. Okay, Dok. Kung dili pa mga bli si Ma'am Erika nimo, ana na ibutang sa gawas sa pultahan sa mong kwarto ang bag. Okay, okay. Yes, Dok. Yes, Dok. Magkutaw na akong kape, Dok. Palihog, Talia. Hala, uy. Ano dako man sila problema? Kaya mailam man sa naong ni Dr. Renante. Si Ma'am Erika Sab, murag bugat kay naong. Paluoy nila, uy. Ay, magdalit na kukuta og kape, uy. Para makukuhaan ang ilang dibati. Unya, lamig ko na kong timpla. Doktor? Niya nang imuhang kape. Ako na lang sa giapilan si Ma'am Erika, basin og ganahan siya. Salamat, Talia. Ako din yato ni Ma'am Erika ang iyang kape, Dok, ha? Okay, sige. Kay wato'y tarong kaon si Ma'am nimo. Sige, Dok. Gawin lang sa akong gipati. Hangtod ka ron, dili pa ko magkadawat nga akong doon problema. Og akong posibleng dili makahatag og anak ni Renante. Kaysa na! Ma'am Erika? Ginat ang tagal kape, ma'am. Sod! Init pa, ma'am, ha? Sige, magawas ka na ako, ma'am. Ayaw na. Ha? May lain kang isugo na ko, ma'am? Sige na, ma'am. Suguan lang ko. Na-in love ka na ba, Talia? Ha? Kuan, ma'am. Kailan kog magkapuang. Gug mga laom kaayo. Magkahatlok. Makahadlok ka, gugma, ma'am? Oh. Makahadlok ka mawa ni mo nga. Nga di na kamahalon sa tao nga imong higugma. Wa pa ko kasuway nga gimahal ko sa akong gimahal, ma'am. Pero nagmahal ka na. Ma'am. Unsa man kamahal ang maong lalaki? Mahal gid kay nako, ma'am. Nga andam ko ihatag kaniya ang tanan. Bisan ng iyang kagawasan. Ha? Ma'am. Bisan unsa ang pangayoon sa mga tao, akong ihatag niya. Lahi day ta. Ha? Hakog kong magmahal. Og buhaton ko ang tanan nga kilit mawa ka na ko sa Renante. Ha? Ato lang niya. Sige. Magkalako ka na. Pagsalamat sa kape. Yes, mama. Dili ko musugot nga mahanon ako sa Renante. Nahibaw kong gusto siyang anak. Basta ihatag na ko niya ang iyang anak. Sige kay problema nila ni Dr.
Dr. Renante, uy. Dili man mawa sa kuna-kuna ang mga pangutana ni Ma'am Erica. Ngano ka ang nanguta naman siya na ako kung unsa ko nga may gugma. Wa ba kasi magduda nga? Nga love na ako si Dr. Renante. May mong magbilit na magpadaog sa problema. Gusto ko dili magpadaog ni Nancy. Pero kadaog ko sa kahadlo. Nanggawas man silang duha sa loan. Si Dr. Renante at si Ma'am Erica. Dili lang ko paglihok din sa luya sa dakong Kaya tanong. sulbad sa itong problema, ang pagkaguon niyo mo. Kanunay kag magulan. Kinahanglan ng konta nga mo atubang sa mga pagsumay. Please. Pero di na ko tuyuon. Nahadlo ko nga. Kung sa may ikadlo ka ni mo, Ngayon mo kong biyaan. Usap kayo ilang problema. dali na na. Dali na. Mamamuhay na ta. Ha? Ugma, mabalik na ta sa doktor. Gusto kong ikaw ang matiman ako. Espesyalista sa imong sitwasyon ang imong gikinahanglan, Erika. Ubig gynecologist ang kinahanglan mo handol nimo. Ug dili na ko linya. Kinahanglan makasabot ka ana. Pero sa una man lang kung dilikit ko magkahatag ni mo ka anak, ha? Atong dawaton. Dawaton ta, love. Gustuhon man ako nga makakita sa akong liwat. Wa tay mahimo kung dili man ihatag nato. Sa pagkakaroon, magpa-doktor ka, okay? Dali na, dali na. Okay. Pahuway na, love. May problema si Ma'am Erica sa pagpanganak. Dali na, baby. Asahon ta ka, baby. Renante, mabuhian ko ni mo, ha? Dili mahita pong buhi at ikaw. Asawa ta ka. Mahalon ta ka, hantod sa hantod. Pinangga kita ni Dr. Renante si Ma'am Erica. Swertihan ni Ma'am Erica, uy. Kinalang maglikay na ko. Nga magadugol kami si Dr. Renante. Aron mamatay kini ako kipati niya. Oy, na lang. Stalia, wala ni Susina. Hoy, di ko yaya namang uyab, no? Ay ko pangitae. Ano ka? Kalit mo lang kang gisapot sa punto naman ni mo. Tungod kay makalagot man ka. Anong lagot mo ka na ko? Ha? Ambot. Oh, Dino, ah, oy. Kain si Talia. Anong itam kang Talia, Dok? Amo siyang iuban sa among lakaw ni Erika. O ikaw lang, ikaw unay at timan ni Papa, ha? Oh, ha? Oh, sorry. Sorry kayo, nadugay ko mata. Maayo ka na mata ka na, Talia. Kaligo dito o pag-ilis, kay malakaw ta. Ha? Nga naman, Dok. Doon ako'y duawang pasyente sa ospital unya. Nagkinalang ko makauban ni Erika sa tanan niya lakaw. Pwede mang ako na yung uban ninyo, Dok. Kay daga man nagpatunon si Talia din, eh. Bitaw, Dok. Sila lang na lang mo idadaan niyo, Dok. Ikaw ang gusto ko. Sige na, pangandam na. Kaya unto pa alas 9 malakaw na ta. Lipay ka sa, no? Nga ikay pa ba nos doktor ni Ma'am Erika? Wala lang, uy. Ay, pagminaot niya, oy. Oy, lalang. Pangigi, oy. Mamatay ka sa pangigi na. Probida mo. Sila lang, Gino, uy. Naansa na siya? Kontrahan man ko niya. Ay, nasuko tingali ng kagang dako ay. Probida. Awa man kung padayo panguyab niya pag-abuti mo. Nanguyab day ka anang lalang? Eh, oy, pero palugtugit masad. Malas niya kay may abot ka. Uy, sa mukha ba, uy? Halakaw na lang ka, ligo dito. Kinahalang gwapa ka o niya humot kang muko yung Dr. Riante o naman Amerika ha. Aron, maan sa kang igsuo niya. Sapa di, Gino, O tinuod bitaw, priyas mong lawas Ma'am Amerika. Kung magtalikod gani ka, muram yung kang si Ma'am Amerika san. Unsa? Lakaw na lang ka, pagwapa yun dito. Model ba yung imong kuyugan? Uy, lamay ng trabaho, ah. Ako man tayo bida sa mga amo sa una. Pero sukad kami abot na sa Talia. Nawanin ako. Pero may naman siya ang gusto ikauban sa akong mga amo. Pagkaway, ayaw na kinabuhi, ah. Gikuhaan na yung kuliya sa tanan. Ito si Gino. Walang padahil pagmuyab na ako tungod niya.
Kaniluan sa? Sus! Love, si Talia lang una ang muuban nimo sa doktor, ha? Muapas lang ko. Uman sa akong round sa akong mga pasyente. Ugma day, may operahan ko. 10 a.m. So, muapas lang yapon ko ninyo sa doktor. Okay. Love, Erika, kinahanglan magmalig-on ta, okay? Unahon na to ang ngayon unahon. Itugyan na lang na to sa imong doktor ang tanan. Okay. Tubig, please. Dali. Dara. Dara, ma'am. I-drop na lang mo sa ospital. Nadugay man si Ma'am Erika sa klinik sa iyang doktor. Dr. Roldan di ay ang iyang doktor. Let's go, Talia. Yes, ma'am. Pagtawag o taxi. Yes. Pagdali. Yes, Ma'am Erika. Hello? Naunsa man Miss Erika? Naghilak man ni siya. Ihunong minaan ng restaurant. Darang bayan. Ma'am! Ma'am, huwat, ma'am! Huwat una, ma'am! Ay, ako nalikwa sa sukli, sir. Problematic mo itong imong amo na Ayaw pa man tayo, Noy. Uy, sukli na! Hala? Hain naman to si Ma'am Erika, uy. Ito ara. Ito siya na may veranda inyong restaurant. Ma'am Erika, niyarang sukli sa taxi. Pansay mo gustong imnan. Ikaw lang, ma'am. Kung ano sa imong gusto. Okay. Waiter. Duha ka beer, please. Ma'am, dili man ko mo inom. Kinahanglang mo inom ka. Ubanan ko nimo sa akong kagulanan karon. Ha? Gusto mo ka makatabang sa akong gipati karon? Yes. Yes, Ma'am Erika. So kung unsay akong gusto buhat Yes, Ma'am Erika. Ang imong cellphone nagring. I know. Sirenante na kana. Pasag nila. Di pa ko ganahang tubag niya. Muhunong ra nagring. Makasabot ra siya sa akong gipati. Unsa man ni Erika? Di man ko tubagon. Unsa naman kahilakaw sa iyang pagdoktor? Kanus aka ang schedule sa pagsugod sa iyang treatment? Excuse me, Doc. Itawag ka ni Dr. Mendez. Okay. Una na ako manawag og balik ni Erika. See? Mihunong na siya tawag. Di pa ko gusto maghisgot sa kong problema karon. Okay. Okay, ma'am. Ano yung beer, ma'am? Thanks. Sige. Inom na ta. Ay, natutuki lang ang beer. Imna na. Yes, ma'am. Paita din ini, ma'am. Maana doon, anak. Paita gid Kala, ini mong tanawon, uy. Ha? Pait bitaw, ma'am. Pait. Di mo kumuinaw, ma'am. Well, sorry na lang ka.
Kay nahimo na ko nimong amo. So buhaton na nimong tanang buhaton ako. Pero secret lang ni nato, ha? Pait dyan kayo, ma'am, uy. Hutda na. Kaya ato pa ka ng punan. Mamalhit na karong taon-taon. Ah? Asa man ta, ma'am? Gino? Dalang? Oh, Dok, nga na, Dok. Wapa ba sila si Erika o Talia? Ha? Upa man, Dok. Pain man ka sila. Dili na ako sila makontak. Unsa? Yes! Oh, yes! Kadag ko sa mga bound. Ma'am, America. Mamauli na lang ta, ma'am. Kasukaan ako, ma'am. No! Dili na mamauli. Gusto kong magwala. Tagay pa! Ma'am, mamubog na ka, ma'am. Niya, ako hubog na sa ko. Patay kita ni ron, ma'am. Ako lang ang mamatay, Talia. Kaya ako rin tunay sakit. Ako ang may diferensya. Ako ang inutil. Inutil ko. Like the stars in the night. Nabalaka og maayo si Renante nga dili niya makontak si Erika og Talia. Walang siya'y kalibutan nga nahubog ang duha ug nangatog daplin sa dagat. Ug dito gipabuhagay ni Erika ang problema kang Talia. Ug si Talia sab nga hubog mitambag lang sab sa amo. Dito na sila maapsin ni Renante sa bar nga ilang paborito. Oh, I do. Ay, kung paan may kunugan, uy, haim ka taon to ang si Mamerikang si Inday Talia taon. Para sa hindi na ko siya makuntang sa Talia, uy. Ha, uy, niyara mas doktor nanti, oh. Dok! Gino! Aga ka ni si Talia. Dalan sa siyang kwarto, kay hubog kayo na. Usa? Uy, langga! Ano rubo makalaga? Ako mahubog eh. Ay, ko mahubog. Ala, no? Beda. Uy, nakatuog lagi sa Amerika, Dok. Ikaw na bahala ni Talia, ha, Gino? Erika, dali na. Yan na to sa bahay. Dali. Si Erika mo na alsa, Dok. Si Ma'am Dara, ilista. Dali, dali. Erika, dali. Dali, dali. Alsahon ta lang ka. Dali, dali. Uway na sa mong kwarto. Dahil yan, lipong ko. Isuka mo. Ay, dali, oy. Daon sabi, alsaw sa tinggabi. Pareha ni Ma'am Erika. Ayaw ba? Ayaw, oy. Diyos, daon sa uyab ko tao niya. Lipong mo sa kaparehas, Ma'am Erika. Alsaw, tika. Ay, lagi ka kasukaon ko. Alsaw, lagi, tika. Lagi. Ay, banas ka. Nisukaan ko ni mo lang ka. Ingon bitaw ko. Ayaw ko gasay. Kapikap ka. Nasukaan na naman ko. Ay, okay lang nga. Kanugo na ning gisuka ni mong mga unod mo dis baboy. Kailan kanon na. Sige, sukay pa ko lang. Suka ba? Be, ari isukas kong babaw. Laos na ko sa banyo, Gino. Ano ko banyo? Gano maning duha. Mahubog man. Nailain si Ma'am Erika. Mo'y nagpainom maning Talia. Aray. Mayo kayo nagmanta ka na. Inom mo na ining tambal. Pawas ang huber. Renante, love. Sorry. Okay na ba ang kabugnaw sa aircon? Okay, love. Ayaw na ni Gus ba, ha? Sorry. Wa ko lang kapugyang akong ibate.
sa diyang gisultihan ko sa doktor. Gadi lang yun maglaom nga makahatag og anak ni mo human sa akong treatment. Musamot nga dili mo ipikto ang imong pagpatambal. Nahibaw ka gyud ana, Erika. Sorry, dili na mausab. Ayaw na gidigos ba? Ayaw pasamuta ang atong problema. Ayaw kalimot na gimonitor ka patungod sa imong history sa inyong pamilya sa breast cancer. Ayaw saya nga ang pagpaningkamot sa doktor. Okay. Sorry na. First and last na to na ko nga pagwala. May mo pang giangin si Talia. Tuwa, nagsuka-suka sa kahubog ang pobre. Sakit sa kungo. Kalapatid sa kungo. Dili ko makabangon kay malipong ko. Pinsan na! Ako ni Talia. Hala ni Asadok. Usap ka na ko itsura. Hala. Magkuog na lang ko ng habol. Naibaw ko nga naglain pang imong lawas. Inom ining tambal para pawa sang hopel. Og niya say tubig. Yan ang kiatiman pa man ko ni Doko eh. Sige na. Ayaw pagguba ng habol. Mulingkod ko din sa kilid, ha? Oo, Dok. Sige. Imna na ng tambal. Oo, Dok. Salamat, Dok. Huwag ka nalang maguna-una pa na ako. Gusto lang kong personal nga magpasalamat nimo. Nga giubanan nimo si Erika sa iyang kasubanan. Og sorry Talia, nga nahubog ka tungod niya. Okay na, Dok, eh. Okay na, Dok. Nakasapot ra ko niya. Unsa iyang gisulti nimo? Ha? May gisulti ba si Erika nimo nga problema niya? Oo, Dok. So, nahibaw na di ka nga siya ang may problema sa pagpanganak. Yes, Dok. Okay. So, dili na nina mo sikreto. Kay nahibaw naman ka. Yes, Dok. Pero promise, Dok, kutobranin ako. Salamat, Talia. Unsa man say gitubag mo niya? Namati ra ko niya, Dok, og ako siyang gitambagan nga managop na lang mo ko nalisod gyud. Unsa iyang hunahuna? Ni okay naman to siya, Dok. Okay na siya managop mo. Dili ba lang ka mangutanan ako kung okay ba ko? Ha? Wa ko katumod nga mangutana ni anak ni mo, Dok, oy. Okay. Ato lang ni sikreto, ha? Ha? Talia, parehas bigibati ni Erika karon. Ako sab sa kumbahin. Naguol ko nga dili ko makakita sa akong anak. Labi na nga nagkinahanglan og manununod ang among kaptangan. Dok. Mas gusto ko og anak nga gikan sa kong dugo. Nga mao'y mosunod sa tanan namong kaptangan. Dugo sa akong dugo. Dok. Pero kung dili gini nako maangkon. Managop na lang gyud tingali mi. Ha? Ang ato lang ni sikreto, ha? Ang akong gipanulti, Talia. Yes. Yes, Dok. Bisan si Erika. Dili mahimo nga mahibaw ini. Gusto lang sab ko nga dunay kasultihan sa niya sa akong kasing-kasing ug una-una. Sama kang Erika.
Naginahanglan sa kong kasumbungan sa akong problema. Nga mamati sa akong kaguol. Salamat sa pagbamati sa akong problema, Talia. Sige. Paway na diha. Kaluoy ni Dr. Renante, uy. Parehas di sila si Ma'am Erica o problema. Uy. Murag ikumot man ang akong dughan sa ilang kahimtang. Magikasolve siya sa phone. Kasi Erika. Oh. May umabot na dyan ko kapuhin kupadre. Andol ko nga lalaki. Nadahong yun si Papa Ang una niyang anak ni Renante. Nasayon ming makaanak. Oo. Sige, suro na unya dili sa bilya, kupadre. Unsaon mali ako. Ingat lang ko, kung kanus akan. Nalisod mong kumaganak. Okay. Sige, bye. Padre, kumpadre. Okay. Hoy. Erika? Naman di ka diya. Papa, good morning. Kumusta naman? Wala ko kabantay sa imong pag-abot kagabi. Naglingaw-lingaw ka man kuno. O sa man? Nga ba'y tiki imong sabakan? Ha? Ayaw ka bala ka, Papa. Hapit na kumamabdo sa imong apo. Ang si Renante. Nanawag niya sa iyo ang iyang sekretarya. Nagpaibaho nga may problema ang usa niya kapasyente. Mo Paul na dayon to. Ito, maayo gid unta kung ang mamahimo ninyong anak ni Renante Erika mao ang lalaki yung apo nako. Ayaw ka bala ka, Papa. Lalaki ang una nimong apo. Na. Ang lalaki? Excuse na, ha? Naglain na akong tiyan. Mabalik na ako sa akong room. Sige. Shit! Kinahanglan makaanak ko. Makaanak ko! Mayo kay milakaw si Dr. Renante. Akong unahan og limpyo kinilahang banyo. Ay! Sino na labas sa puntahan? Si Ma'am Erica na sa pran. Ma'am? Sorry ma'am nga. Sayo kong nalimpyo sa inyong banyo. Talia, tabangi ko. Maluoy ka. Tabangi ko. Ha? Sabi, away katabang ni mo, ma'am? Sabay akong buhaton. Kinangmatagan ako anak sa Renante. Kinahanglan yun. Ha? Mabuang ko ni ini. Kung di na ko mahatagag anak sa Renante, mabuang ko. Basta tabangi ko sa paghunahuna, Talia. Kung doon siya akong buhaton nga mahatagan ako siyang anak. Please. Ma'am. Kuan, ma'am. Panagop na lang lagi mo. Pero dili mahimo ngang mamahimong manununod sa ilang katigayunan. Usa kasi nagkup lang, Talia. Inang lang may dugo ni Renanteng maong bata. Among dugo. Ha? Pero ako na diferensya. Kung nahibaw kong dako yun ang posibilidad nga dili ko makahatong og anak ng Renante. Oo niya, mama. Naglibong na ko sa ngayon akong buhaton. Nangadlo ko mangitag laing babay sa Renante nga makahatag niya anak. Kanang dugo, yan siyang dugo. Og talihaya kong biyaan. Ha? Dili sa tingali, Ma'am Erica, uy. Mo ka na akong gituan. Gawas pa. Dili pa hitabong makagusto si Papa Anton.
Naning ideya nga managup og mamahimong sumusunod sa ilang kaptangan nga dili nila kadugo. Hoy! Oy. Lulong! Oh, Ay, lalang! Wa diri lakaw. Kita ka? Ako rin galuto diri. Nga naman. Uy, kita ka, Talia? Oh, wa ako pangitaan nimo sa imong uyab nga palahubog oy. Ay, sa pagsultihan na lang, oy, bida sa di mo. Batian ka di kang Amerika na na. Maka-award yung ka. Ay, anong kaawad man kuno ko? Ay, sila mang duha nag-inom, be. Kabay. Si Ma'am Talia may nakay... Kabay. si Ma'am Talia, si Ma'am Amerika may nakaingon na hubog si Talia. Kapagya oy. Ma'am may nanghagad nag-inom. Klaro ato? Dali na. Nga naman ka. Isulti rin basla lang na kung ikalaban ko ng talya, mulaban ko no ka. Ang natural laban kong Talia. Di, ako man ang uyab, di labanan yun na ako siya. Hay lagi siya. Uyab ka, pangitaan dito. Ay, Uyab ka ito nimo. ikaw ba, Lagi mo Long? ko gwardya din eh. Long, ikaw ba? Ayun. Di ba umdyo ko nga sige kag pamusuan ng lalang, no? Saba, uy, manabi mo no ka. Unsa mo no ka. Kuan ba? Usa may imo ha. Ako hibong ko ng lalang, pero suko mo kaya siya ako. Migam tami anak, pero bim ko niya dadaan nagbingkay ni uligi ka mo. Pero karon, maldita naman kaya siya. Ano ba? Oy! Ikaw, mo din na maldita. Sila lang, ingon siya nga. Ikaw kuno maldito, baga kuno kag naong. Ha? Baga kuno kag naong. Ningo siya pagkakugnaw? Oh, purbida sa nanang lalang. Ha, silos ginikanahan ako na. Bahala kang langa ka. Hay, makataho na akong Talia, oy. Dako gyud kining problema. Dako gyud. Talia, kuha ang bino sa gamayng bar. Ha? Muinom na sa ka, Ma'am Erica? Oo. Gusto ko malimot sa kong problema. Pero ma'am, basin ba sa ko si Dr. Renante? Si Renante tuod. Nagkasaan ako niyang kadili na ko mainom. Kuan lagi ma'am kanang doon na lagi sulbad ning imong problema, ma'am. Mga nagralagi ka, ma'am. Pagpagam lang. Salamat sa pagdasig mo na ako, Talia. Si Goldie. Hello, Goldie. Oh, hello, Madam Erika. Namanig yun ako edit ang inyong picture sa kasal. Nagkasoft copy na siya. Ako na isun sa USB. Ano sa aman ako ihatod dyan inyo? Oh? Ikaw? Kung kinusa ka magkalugar. Oh, marunong yung tuya imatingog. Oh, mabdos na ka, no? Nagaanak ka? Naglain mo lawas? Uy, madam. Yahin mo ako dito sa inyong baby, ha? Wa pa ko mamabdos, Goldie. Oh, what? Madam, kung gusto ka surrogate mother, ako'y hayra, ha? Surrogate mother? Oh, yes. Surrogate mother talang ko. Goldie, ihatod lang unya ng USB sa picture sa mong kasal. Pero mas ganahan ko nga doon na ni hard copy. Oh, Ibutang og album daan. Ikaw ni bahala. oh, yes, madam, yes. Your wish is my command. Charot. Bye na. Oh. Surrogate mother. Malakaw ko. Malakaw ko. Imna ning tambal katulo sa usa ka adlaw. O manugaon, okay? O ayaw gud kalimot sa imong sunod nga check-up. Dok, salamat. Welcome. Hapit na lang dito sa akong sekretary sa gawas. Oh. Si Erika ning nawag. Hello, love. Renante, manangin ko di mo malakaw ko. Asa naman sa ka? Erika, gikinahanglan nimo ang mustong pahuway. Ayaw kalimot sa imong schedule sa imong doktor karong Lunes. Mubalik ako dayon. Dagan masab ko si Talaya. Unsa? Pero asa naman sa bong? Basig mahubog na sa mo, ha? Dili
ko. Mubalik na lagi ko dayon. Moadto lang ko sa akong office sa boutique. Okay. Tawagan na lang ta. Yes, love. Bye. I love you. I love you too. Bye. God, please, hatagi itaw ni anak si Erika. Bisan usa lang. Usa lang. Dito rin ka sa kwarto ni Rika? Oo, Gino. Nalimpyo ko sa ilang banyo, pero wala ko mahuman. Ako patang balikon. Ano? O pa di ko limpyo dito? Hugaw kay ilang banyo? O, tabang ati kang limpyo dito. Tabang ati ka kay, mingaw ni ko ni mo, di ko ni mo makakita. Bisag usak segundo lang da. Sapa ka diha, Gino. Ala, nangita na ako si Ma'am Erica. Ako nang aton ha, Gino. Ay, unsan mo tao ni amo tao na kumbay. Ang sige sa pagitang taliya. Silo sa tani da. Di ka nagtumbo sa Amerika o niya. Nagpababay-babay lang. Ma'am Erica? May isugo ka na ako, ma'am. Pag-ilis, malakaw ta. Ha? Hala, basta para bang akong panlakaw in taon, ma'am? Mao ba? Dali. Sunod ako sa mong kwarto na Renante. Hala, saan mas kayo plano ini, Ma'am Erica? Kalayan si Badali na. Yes, ma'am. Naana, ma'am. Kuan, ma'am. Sila lang nasabka ang dad-am, ma'am. Kalayan mahimo ba? Di ko kailangan mo dani aning lalang. Gabukad lang ang ilong. Ma'am. Isulod na nga akong maong pants o black blouse. Ha? Imo na kina. Sige na. Isulod na ka na aron makalakaw na ta. Asa naman sabta, Ma'am Erica? Like the stars in the night. Samtang tuwa sa iyang klinika si Dr. Renante, si Erika usab na nanghid niya nga mulakaw ug dadon si Talia. Unya dito sa opisina ni Erika, nag-research di ay siya kabahin sa surrogate mother ug nahisgutan kini nila ni Talia. Ma'am. Mao kanay uso karon sa gawas. Ang surrogate mother. Mo'y magsabak sa anak sa laing magtiayon. Pareha sa sabi na anang baby maker, ma'am. Yes. Mao ka na. Baby maker. Kali ikaw. Kung bayran kag dako. Dako kayo nga kantidad. Musugot ka bang mamahimong baby maker? Ha? Baby maker? Di naman po eh. Unsa? Dili ka? Bisag human nimog panganak, mamahimo ka ng kwartahan, matuman ang tanan nimong pangandoy, mahimo ka maestra, makapatukod kag bay, ang tanan mabuhat na nimo. Ha? Kuan? Okay. Kalipting akong gisulti. Ma'am. Desperada na lang tingaligid tayo ko. Ambuta. Naglibog na ko. Na-pressure ko sa amahan ni Renante. O ka Renante mismo. Managop lang dahil mo, ma'am. Di liki mahimong managop lang ni. Kay mura lang ang naglabay silang katagayunan sa laing tao si Papa. O yun man sa Renante. Kinalang dugo ni Renante ang manununod. Among dugo. Pero bisit. O ko'y gamit. Ma'am. Ayaw lang ko'y pagdali, ma'am. Nagpatambal pa man ka. Nagdali ko, Talia. Nagdali ko. Gusto kong makakita na sila sa ilang dugo. Ha? Huwag naibaw ka ba? Saniya sa kong una-una ka ron, ha? Unsa man ka na, ma'am? 99% kong nagtuo nga dili na gid ko makahatag og anak kang Renante. Imagine. 1% na lang akong paglaom nga mahatagan ako siyang anak. Kikan mismo sa akong sabakan. Ma'am Erica.
Maumangita ko laing pagi. Bisan unsay klasiha sa paagi nga makontrolal ko ang sitwasyon. Ha? Sorry. Nadala ko sa problema. Sorry sa ma'am nga dili ko katabang ang imong problema. Magkatabang ka na ko, Talia. Ma'am, Barog. Ha? Please, barog na. okay, ma'am. Posing, bisan sa kay ko ang picture. Ma'am, Please, kuan, sunda lang ang akong gusto, Talia. Gusto kong malingaw. Sige na, pag-post na. Pang model nga posing. ha? Kuwang mig-model ka ron. Basig makapasar ka ni Koti. Ha? Hello, Doc. Kumusta na ang kahimtang ni Erika? Oh. Ha? Mau ba? May treatment na ka para niya, di ba? Oh. Doc, may ihangyon ako. Kung negative man ang resulta sa treatment ni Erika, ako ang sutihin na. Labi na gud kung dili siya makahatag og anak. Okay, thanks, Doc. Kaluoy sa akong asawa. Sige, kaon na maayo. Ma'am, kalagan ini pagkaon, ma'am, eh? Ay, kabala ka. Ato nang dadon ang uban. Aron makatilaw sa inyong mga kaawang katabang. Salamat kay Ma'am Erica, ha? Lahit di ka nga pagka-agaw, ma'am. Lahit ka sa uban. Ay, kanang na. Karon pa mo kung makakaon ini mga sinana, ma'am, eh? Talia. Usa lang ka pangutana. Ano ba ka na, ma'am? Unsa ba kayo type nimo sa lalaki? Ay, sorry. Inom og tubig ka. Tubig. Sorry. Okay na, ma'am. Okay na. Nakalitan man ka sa akong pangutana. Igo ra gani kung nangutana nimo kung unsa imong type sa lalaki. Ang akong type? Kisa ba'y una nimong crush, ha? Or love? Sa school ba ka? Love? Na-in love ka na ba? Ha? Kitang tanang babae. Doon naman kita'y mga kugbang ha. Mukalit lang og turok. Kung makita na tong lalaki sa tutang ko. Sa amin ako. Sa una pa lang na akong pagkakita kay Renante. Misaad ako sa ungkaw galingon nga. Siya na cute ang lalaki nga akong mamahimong bana. Kasakit sa ko. Miss? Okay ka lang? Miss, dali. Alsahon ta ka. Dali. Tay! Ha? Ang imong tatay? Kadong tiguang? Tuwa na. Giatag man na siya. Ako na yung mudaan mo sa ospital. Nagkasaway ka na ba nga? Nagkakita kag lalaki nga sa una pa lang nimong pagkakita niya. Siya nang gusto nimo. Murag na in love ka na. Ha? Nagkasuway na kayo. Kaysa bang mong lalaki, ha? Di ni mo siya ikakita. Kuan, uwa pa man, mama. Uwa pa ko kasagat sa maong lalaki.
Sa bukid ramang kukunik ako. Sorry. Sa eskwelahan di ay? Ang among kapobre ang naa sa kong huna-huna, mama. Masakiton magud ang akong lola. O kinalang ko makatigom muna og kwarta para niya. O upadahin ako sa kong pag-eskwela. Buotan kang pagkapo, Talia. Ang imong kinikanan di ay? Si nanay, dugay na siyang namatay. Pero naa si tatay. Mao ba? Sige na. Kao na. Kay mamauli na ta. Kadiyat. Sila nang tinasap. Hello, darling. Paduna ko sa villa, Erika. Hain po mo sa Talia. Ningaon pa, Mary Dante. Dada na lang ka na mo sa imong paboritong skalo. Okay. Love, ayaw gud pagdimdim bisan gamay nga wine, ha? Kay magpa-doktor ba yata ugma? Lagi. So, see you later. Okay. Sige, darling. Bye na. I love you. Pinangka kayo ko ni Renante, no? Naibaw ko. Ako lang ang babae sa kinabuhi karon. Pero sayang, di ba? Di na ko siya mahatagan sa tibuok kalipay. Ikaw, Talia. Kung ikaw paghangdiya sa kundapit, og si Renante ang imong pana. Og maon niya ang imong problema, kadili ka makahatag niyag anak. Unsay buhaton mo? Buhaton gid ako ang tanan, ma'am. Aron mahatagan ako siya kalipay. Bisan kun sakitan ka, di ba? Oo, ma'am. Mausap ka na akong gipati karon. Mao nga, Talia. Mohangyo ko nimo. Ma'am? Bahiran ta ka bisag pila. Basta musugot ka lang nga mamahimong puy-ana ng imong sabakan sa among anak ni Renante. Ma'am Erika! Nahibaw ko. Nasay ko nga, lisod ang akong dili mo. Pero Talia, magkapausap kini sa mong kinabuhi. Og matabangan ko ni mo. Matabangan tasab ka sa imong pangandoy. Nang luspad ka manggod. Kuan, ma'am, kanang nagalitan ako si imong gisulti karon. Ako cute? Yes, ikaw. Ako ang himuon ni mong surrogate mother? Or baby maker ninyo ni Dr. Renante? Ako lang kinigtan mo. Huwag masayod sa Renante. Ma'am, hatagan tagad pa sa paghunahon na Talia. Pero please, ayaw to kaya. Ako lang sa ning una-unaon, ma'am, ha? Kuan mang good. Pero usbon ko, hato ikin ang sekreto. Timan Italia, tunga sa milyon sa usalang kaanak. Tunga sa milyon? Oh, ingon ko ni anak ka desperada. Mubayad kong tunga sa milyon ni mo. Mamahimo ka lang baby maker sa ako, anak. Ma'am, mausap ng imong kinabuhi, Talia. Huna-huna, tunga sa milyon. Lalang? Lalang? Dok, Renante. Nay. Basta lang sa loyo. Nagdatiman sa jardin. Di ay? Ano sa may to? Ni mo niya, hindi ka, Dok. Ganang magpakutaw ang dakog kape? Yes, Dok. Ikaw lang mo kutaw? Ako na lang. Sige. Nagbulingit ka tusla lang ron. Ganina ra bang nanglakaw sila si Erika o Talia, noy? Ganina ra, Dok. Jesus.
Ganahan yung Talia do, nga mo'y gidaan ni ma'am. Kay, makalikay sa trabaho din eh. Ha? Tayong para good na eh. Muraglaim ng imong gipanulti. Ha? May kasuko ka ba ni Talia? O dil, nga nung masuko utaw. Nga nung utaw masuko ko, Dok. Oy, naunsa. Nakakita lang ko. Mura bagog, nanaot ka man niya. Nawa ko man out, nakakita man ko. Nakita ko. Noy, Oh, dili ko gusto og intriga din ha. Timan dili ko gustong makabati og pagdaot gikan nimo o sa uban nimong mga kauban. sila lang masagot sa istorya ng waran na good. Madam na sa ko. Ang mohatod gani na kog libak, maugyoy akong tantangon. Pida gini sila lang, oy. Yes, Dok, gini sila lang. Ang gusto maguna ko noy kanang positive nga istorya. Mao na, dili ko ganahan na ng negative. Sige na nung, palihog kog kape. Yes, Dok. Sige. Dati nagkapiso na nung ko. Pida gini sila lang, oy. Madam, giko na niya. Maglago sa Talia, maglago sa kong kapil. Sip-sip na Talia, sa sugo sa dang, gidaang Mamerika. Hey, huwag kay tingog-tingog diha. Sorry, Ma'am Erica. Nakalitan lang ko si Mahanggi Panulti. Pahimusling akong offer, Talia. Dalagsaon lang kini. Tunga sa milyon. Pero ako ang magbuot sa tanan. Ha? Kinalang ako ang mapahilo na sa tanan, Talia. Kaya dako ka ng kwarta. Naibaw ko, Mama. Pero Murag dili ni mo kaya. O sige. Mangita na lang kog laing kabayran. Ha? Kung dili ka musugot nga mahimong surrogate mother or baby maker sa akong anak, mangita kog laing ma-hire. Mao nga kamita gyud ang imong utok, Talia. Pobre ka. Nagkinahanglan ka kwarta. Busa pa himusling akong tanyag. Okay. Neneta sa villa. Ayaw kalimutan. Ato lang kining sekreto, Talia. Hello, darling. Di man mo mga but, ha? Darling, di ba kaingnan naman ka? Nga turo ko sa office sa butik. O pagkaman, dito mi sa restaurant. Talia? Ipainit nila lang ka ng datang sudan? Yes, Ma'am. Love, naon sa itong naon ni Talia? Mura mo to guwa sa kaugalingon. Gikapoy lang tingali itong sunod-sunod na ko, darling. Oh, well, kamusta mo adlaw? Okay lang. Ikaw? Okay, ra cute. Miss you. Miss you too. Kamalipayo nila. Mo na gusto na kong mabati. Nga mutalinday kag balik. Hoy! Gina, uy! Nasa man ka, uy? Kalit pala kong singgit, ha? Sige, lili mo niya. Sige, lili, no? Wa, uy. Sila yung sidok ng tiyaw si Mamerika. Ang nasala. Kung saan na sila. Ay, lagi. May kung maputol sa ilahang kalipay. Kung karapot nga ba sa di mo? Kuan, mangutan na magudunta ko kung mangaon na badayan sila. Gipainit pang ni Ma'am Erica kining sudan nga amunda. Ay, painit ako sa bilalang. Nagkahuman. Pabawas sa Mamerika. Erica. Renante, dili pwede ron. Ha? Naanak ko. Oh, di ay. Mukis lang ko ni mo. Kontento lang ka ini. Erica, nanasa ka? Okay. Katog na lang diha. Magpahangin na lang una ko sa gawas. Sige. Ayaw pagdugay ha. Bugnaw sa gawas.
Lansa magoy. Nahasal mo ko sa kitanyag ni Ma'am Erica na ako. Ako ang mahimong inahan sa ilang anak ni Doc Renante. Huwag ko makasapot sa kong kibati. Gusto ko mabalibad, pero sa ilaw sa kong kasing-kasing, murig tunay na lipay. Mamahimo ko ginahan sa anak sa lalaki sa kundam ko. Si Dr. Renante. Wala kong ipaw si Ma'am Erica. Kung unsan ako kamahal ang iyang bana. Pero dali, kinalang mamatay kini pagmatiya. Kinalang mamatay kini. Dako kini isa. At pagpangandoy na ako sa lalaki nga sa kaminyo, dako ka ng sa. Di ka sa makata. Ma'am Erica. Nahasol ka, unsa? Kuan, ma'am. Nagdysmenorrhea lang ko, ma'am. Di ko makatuog. Sakit nga akong puson. Parehas na ita. Nagmensap ko karon. Meaning, parehas ang atong binuan. Kano sa lang na mito nga? Karon pala yung hapon, ma'am. Nagdungan kita. Buti pasabot nga. Parehas jud ta. Huwag ko kasabutan imong ipanulti karon, Ma'am Erica. Ma'am? Ngayon na may katawa ka. Talaya, ikaw na kyud ang akong gipangita. Ikaw na kyud. Ha? Ma'am Erica? Please. Tawat ang akong gitanyag imo. Please. Sugot na lang ang mamahimo kang baby maker sa akong anak. Ma'am Erica. Sugot na, Talaya. Kung masugot ka karon, ugma, magkunitan mo na ang 250,000 pesos. Ma'am Erica. Like the stars in the night. Human sa pagkatambal ni Erica, naisgutan nila ang pagpangitag baby maker o surrogate mother sa ilang mamahimong anak. Apan dili kumbinsido si Renante sa maong ideya kay basin maluoy unya siya sa magsabak sa ilang anak. Ug mao kini nakapaagresibo ni Erica nga hangyoon gid si Talia nga maoy mahimong baby maker nila ni Renante. Dili na masab ko makatulog. Ni ada sila si Dr. Renante o Ma'am Erica. Talaya, mayo kayo nagmata ka pa. Ang kape niya na rin ante. Love. Ilaos na ako sa garayan ng auto. Mayo kayo nagmata ka pa. Ayog ilakang imong kwarto. Kay musod ko niyang gabi. Ma'am Erica. Musod ko sa tungang gabi sa imong kwarto. Kung makatug na si Renante. Naon sa ba to si Ma'am Erica? Muram siya gluspad kaayo. Tensyonado man siya. Kikulpaan naman ako maayo. Dili mahimong makaila si Renante sa babae nga mohatag na mong anak. Mga kinahanglang ako lang makaila sa maong babae. Kang Talaya. Kinahanglang anak na lang ang moabot sa mga kamot ni Renante. Ug dili siya masahit kung kinsa ang inahan. Gana ka? Love?
Naunsa ka diha? Ha? Um, Wa man, love. murag, wa magud ka mahimutang diha. May gihunaon na lang ko. Kuan sa opisina. Nagkailangan kong mga models. Mao ba? Pero love, ayaw na pa stress anang trabaho sa opisina. Kay makahasulan nimo. Love, magkatabang ni nako. Kay mo sabot nga mag-uol ko kung dili ko maghunaon na og laing mga butang. Tuod love, musayaw kog lakaw ugma kay doon na ko'y operahan. Sige. Kato nilang og sayo, love. Okay. Unsa man ka? Okay ra ka? Okay ra ko. Sige. Musudo na ako sa kwarto, ha? Kinahanglang mahuman na kining problema. Gabi na. Ikon pa naman ko eh. Langga, Talia, daghan pa kagugas ang plato diya. Ito ba nga, teka? Hapit ako maman, Gino. Day, Talia. Ngano ka, Gino, eh? Ngisi-ngisi man ka diha. Kuan ba? Uyab, magyuta. Oo. Pero, apil panis akong testing-testing ha. Oo, lagi. Pero, yabang ko ta. Nanaw yatang sini, Spider-Man. Ay, di ko eh. Ano di mo kang sugot? Kuan ka ng... basta-basta, di ko ganahan anang sini. O gawas pa, di ko hilig ana, oy, Gino. Mga utang gawas. Kana noon, kaon. Okay na na. Sige, karo Domingo, ha? Okay. Pero sapot tandaan ha. Mga onre kita ha. Wa nilain. Nahinanok na si Renante. Mubangon ako. Kinahanglang mahuman na kining akong plano. Dili mahimong malangan makinit. Magalingaw lang unang kusat suwat ni akong diary, uy. Dili medyo ko makatulog. Dear diary, dili ko makatulog. Karong gabi, uy, ha? Kay misaad si Ma'am Erica nga musuot siya dinhi sa akong kwarto. Si Ma'am Erica. Talaya. Mama. Talaya. Please, sugot na sa akong tanyag imo. Nga mo'y mamahimong inahan sa among anak ni Renan. Pero saon man, ma'am? Musugot ka na? Nagpasabot ba ka na nga? Musugot ka na sa akong tanyag, Talaya? Ma'am. Musugot ka na, di ba? Oh, ma'am. Yes! Salamat! Salamat, Talaya! Ugma, manglakaw ta. Ako nang ihatag ni mong katunga sa imong kwarta. Ang makuha ni mong katapusang 250,000. Human ka, mga anak. Kung magpalayo ka na sa among kinabuhi. Ha? Ikaw na'y bahala, ma'am. Kana, muna akong gusto ni mo. Okay, ako na'y bahala sa tanana. Sabutan na to ang tananok ba, ha? Di ka magmahay ini imong pagsugot sa akong gusto, Talia. Mabulahan ka ni ini. Og labaw sa tanan, magkatabang ka na mo na rin natin. Ha? Naibaw kong nangadlo ka. Naglipog ka. Pero ibutang sa imong huna-huna nga makahawas ka sa kalisod sa imong buhaton. 500,000 ang imong makuha gikan ako. Kana lang ang huna-huna, ah. Sige, good night. Timani, manlakaw ta upo. Ang sabag na akong kibuhat.
Sipud, sa kong gipati. Diyang, misukot ko. Nga may inahan sa anak ni Ma'am Erica. O ni Dr. Renante. Love, ulakaw na ko ha. May operahan ko karon. Amping love. Ang tuod. Mula ka usap ni karon si Talaya, ha? Uy, dadoon na sab nimo si Talia? Love, nagkinahanglan ko kauban. May tanaw lang ko mga models. Okay. Magdungan lang tag paniuto. Okay. Manawag lang ko nimo, ha? Okay. Sige, bye. Bye! Kinahanglan makapanglakaw mi sa'yo si Talia. Ma'am? Gusto ka kape? Hmm? Kutawan ti ka, ma'am? Mayo kayo nga kalalang. Inga si Talia nga, pailiso na. Kay manglakaw mi. Dadon sa di mo sa lakaw si Talia, Ma'am Erica? Oo. Nga naman ay lalang. May problema ba kung akong dadon si Talia? Wa man. Sige, ma'am. Ako nga to sa Talia. Kinahanglang maplano na namo ni Talia ang among buhaton. Kunti kulit madayo pa mo lakaw ka rin Ma'am Erica. Hoy! Talia! Pailisan ko ka ni Ma'am Erica. Kay manglakaw na kuno mo. Hayahaya ni mo, no? Pero mo lang kagalaag-laag. Unsa kayo imong ipagkaroon ng Ma'am Erica, no? Nga sigihan man kagdaan, na? Wa manggod. Talia. Ikaw dang mga ginog. Imo niyo. Salamat kay Gino. Mag-ilis na ako kay mula ka si Ma'am Erica. Saan naman mo? Bukay ba, uy? Iyon naman gina mga santa-santita. Pabirin-birin sa lihok. Pero di ay, doon ay sungay kagitaguan. Lalang, kalain ko din mo sinultihan. Naunsa man kataon lalang, uy. Naliwat man kasi mong naong nga maldita kayo. Kasuyaon mo rin mo. Mulapat ka ng sip-sip ni mong uyab. Naunsa? Ang aki kaya ko labanan. Mawawa ka sa lugar ka na anak. Talia? Nabawa ka pa man mag-ilis? Noon sa mo din, Lalang mamay. Ngigitaw na siya nga ano siya ni Mugdaas sa Talia taon. Hoy, lalang. Katabang ka lang, ha? Ugwa kahit katungod nga magbuot kung kinsay akong dadon. Kasabot ka? Kamang tanan, pamati mo. Why magbuot na ako kung unsay akong buhaton? Nagkasabot mo? Lalang? Oo, ma'am. Paglilis na Talia, kay daghan patagpaliton. By the stars in the night that I love. Unsa magkay pamaagi ni Erica sa iya mga plano kang Talia. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa man pa mga sumpay ning atong sugilanon. Gugmang binilanggo galit sa RMN drama. It's a possess. So this love Umuto ka listeners ang part 2 sa Gugmang Binilang Ko. Nga. Tiwas ko basa sa comment, no? Comment dya po ni ko ano. Ang naman na rin ako basa ni kang Lenny Omega nga comment, no? Dito na ko sa comment ni Kuan. Salamat Lenny Omega, no? Sa imuhang ano, comment, no? Nga i-like po ninyo mga hinggala, no? Tinuod yun ang ginong Lenny Omega, kuan yun, tabang yun, no? Salamat Lenny Omega, nga si Jomar Garcia, Sir Idol, salamat. Upload nga gip-abot yung sa Idol from DDO or CDO. Wait, unang makaharap na yung comment. Salamat Jomar Garcia, no? Yes, DDO may nakabutan. Saan man yung DDO? Davao de Oro? Saan man yun? Or katong si DDO kay Cagayan de Oro, no? Hindi kay DDO man saan man Davao de Oro.
Salamat Dumar Garcia no, sa mga comment. Si Nilsa Tabigi, salamat sa part 18 Sir Jan. Last part na lang yun. Matapos ng drama, unta na pa another drama nga nindot sama ani what miss part 19 sir. Ano na sa playlist Nilsa Tabigi no? Nasa playlist na, subaya lang no? Bing Lusada, nagduhog ng iring. Oh, man ano yun mo? Manigto ko. Oras na kasi sa alas 2:15 o pa ko. Memorize ang panigto ka. Memorize ang panigto. Sige lang, ako lang nitiwasan yung vlog no kaya kuan manigto na ko ron. Iwas na ako. Mix da yun, upload nilang tao ma-upload di makadlawnan. Si Bing Lusada labad siya mag-edit need of focus gud para klaro unsay sumpay laban mo lang sir basta tabang rami pinagi sa no skip ads padayon lang gyud maayong gabi watching Oman pero taga Davao de Oro sa Pilipinas with heart og emoji. Salamat kay Bing Lusada diya sa nakakaroon sa Oman no diya taga Davao de Oro day kana. Salamat ya. Ang mao ditong DDO day Davao de Oro day. Ito ganyan na comment ay DDO Davao de Oro. Sakto biday. Salamat Bing Lusada. Si Ira Mitikson, salamat Lord Tulo ka heart. Salamat na. Ira Mitikson. Si TRB GBI _TDSCBBI. Magandang buhay idol. Silent listener ko nimo dugay na. Hope na tuloy-tuloy lang ang pag-upload mo kasi ang gaganda ng mga drama mo. At pa-shoutout po ako sa TRBGBI Guardians. Ang Guardians, din sila. No? Salamat no, shoutout. No? Sa TRBGBI Guardians, no? Shoutout nyo, no? Salamat no? Sa pagpaminos drama. Dagang salamat yun, no? Mga TRBGBI Guardians. Nga. Si James de la Serna na nagyud salamat dol with tulo ka heart. Salamat kay James de la Serna unya si Marites Villanueva ang ganda idol with heart no i-comment. Salamat kay unya Marian Laborte nagkanindot gyud dili na si Almira nagsulob sa kwintas waiting sa part 19 always watching your video Sir Jan with unom ka. Salamat kay Marian Laborte sa pagpangin sa drama. No? MGC Roma, thank you idol with upat ka heart yung comment. Salamat kay MGC Roma. Nga si Lisa Ampere, hi good evening thanks. Sa part 18 uploaded karon lang makabalik og comments. God bless you always amping perme with Jennifer upat ka heart. Salamat kayo Lisa Ampere. Rodriguez Generos, thank you idol ni description. Thank you idol no skip ads bless with heart sa prayer emoji nga feeling blessed ni siya no. Salamat kay Rodriguez Generos. Si Gisara Amulata, excited ako sa last episode idol with heart o emoji nga katawa. Salamat Gisara Amulata. Rotel Dilandas po nandito na thanks idol with tulog ka heart in comment. Salamat Rotel Dilandas. Si Jen Ruiz ni Ana Jude na ginaminam na ko ani God bless itong tanan ug maayong pagpaminaw. Okay na dyan ng malbido kayo. Mag-upload sir. Ana, dyan na ang live. Medyo daghan kakulian. Ang paper me with emoji nga nag-heart no. O sign of prayer. Salamat. Jen Ruiz no. Mga lagi. Di man kaya niya natin mga problema mga kalasinas. Si Jis Burha. Hi, salamat. Aji Burha. Jis Burha na na. Kinumdon ko sa artistas di WHP sa unang. Si G. Burha, hi sir, salamat yun nga naan ang part 18 with upat ka heart. Salamat po mo G. Burha no? Sa papamina mo sa part 18. Si Perel Lailani, daghan kaayo kung mahimo trabaho pag mamina ko sa drama nga imong ipang-upload sir. Imong suki nga listener diri sa Hong Kong, daghan na kayo kung daghan na kayo na paminawan ang drama nga imong ipang-upload. God bless sir, ako giabangan ang part 19. Ingat and God bless more power with tulo ka heart. Salamat kayo Peter Lailani no sa Hong Kong.
Salamat. God bless po din mo. Salamat kasi paminaw. No? Yung part 19, subayo lang sa playlist. No? Si Carmina Indaw, salamat na ng part, na ng sumpay o sunod na ang part 19 idol with Lima Kahart na ang part 19 sa playlist. No? Carmina Indaw. Si Miles Ramos, hi, salamat idol dyan. Kami jud ang akong gihulat with heart. Salamat kay Miles Ramos. No? Nga, Jeffrey Binder, salamat doon, nalingaw ko aning ang drama. Salamat po din mo Jeffrey Binder sa nalingaw kang paminaw ng drama sa buwak na salamin. Nga, lain na po ng drama karon. Diyan, si Jean Esmero, good day, Sir Idol, salamat kay sa part 18. Ulat rami, God bless, with tulukak, salamat kay Jean Esmero. Si Chiripay Lingatong, thank you admin. Kung kupat kahat ng comment, salamat kay Chiripay Lingatong. No? Si Imelda Ganal, dagang salamat sa part 18, excited na kuhani with heart of may plug, no? Salamat po, Imelda Ganal. No? Yung subod o kalipong da. Dos 20 na. Ito na nalipong ko kayo manik to mga klasinas. Memorize. Si Pirulin TV, salamat kay Idol. Kaya nanapod ang episode 18. Sige lang dyan kung may iyo sa YouTube. Basi na dyan, salamat kay Idol with the Canting Heart, no? Salamat po ni mo Pirulin TV, no? Si Dalia, thank you sa pag-upload sir sa part 18 and 19. Mahuman na dyan makamingaw ng drama ha. Mangita na po kubla ng drama ani sa ning playlist sir. Kung dili ka mapula anong upload ng mga nindot na drama sir sa maani. Mas nindot maminaw ang drama while gitrabaho sir. God bless sir, amping prami. Salamat kay ni mo Dalia, no? Sa imong pagpaminaw sa mga drama. Malingaw jud ka tinuod og gatrabaho ka, no? Daghan kag mahimo ka trabaho, na-enjoy mo pagtrabaho ba? Kay nalingaw ka sa drama. No? O God bless po nimo, salamat kay Dalia, no? Si May na po na nag-comment, salamat kayo sa part 18 dyan, ha? Excited na kayo ko sa final with Tulog Heart. Salamat kay May, no? Excited ka paminaw. Nasa playlist ang final, no? Si I am Charis, first viewer. Uy, si Charis may first viewer, no? Nawahin na akong basa, no? Kaya nag-shuffle mo ko na yung comment na kalisinas, no? So, shout out mo, I am Charis, no? Nga first viewer yun, no? Salamat kayo sa pag-upload dyan, amping and God bless with emoji nagkatawang pahiyom. Salamat po mo, I am Charis, no? O God bless po mo, no? Salamat, ikaw din ang first viewer sa part 18, no? Salamat kayo. Anya, si Ima Madura, natagam ka, Sophia, si Janet mamatay. Salamat, sir, sa sumpay. Please, pa-shout out kung Starlet listening from Qatar sa bahay ni Mama Mariam. O, shout out di ay, no? Starlet naminaw din sa Qatar, no? Sa bahay ni Mama Mariam. O, salamat guys, comment ni mo Ima Madura, no? Salamat sa pagpaminaw sa mga drama. Si Marge Albero, hi sir, salamat sa part 18. I hope ma-upload na dayon ang katapusan bahin sir para mahuman na, hihi, from Marge in Kuwait. Salamat kay Marge, no? Di sa Kuwait, no? Salamat sa pagpaminaw ang katapusan, ha? Sa playlist, no? Marge. Si Lini Omega, yes sir, akong gitapok imo upload sa buwak na salamin. Salamat sa advance sir. Salamat sa advance sir dyan. Maka-upload ka kung ako ang pasortiyon. Buhon Lini Omega, no? Ako nang panikamutan na makalugar kong edit, ano? Salamat Lini Omega, no? Pagpaabot o pupuminaw sa mga drama. Si Rosalino Jr. Angeles, salamat sa part 18 idol. Pa-shout out po with Pat Cart yung comment. Salamat po ni Rosalino Jr. no? Angeles. Salamat guys po paminaw. O si Marites Mercado, happy na rin mahuman. Excited na nga sa final. With emoji nagpahiyong na ay paroots na, no? Salamat kay Marites Mercado, no? Ang final na sa playlist, no? Si Romelito, salamat sa part 18 Sir Jan. Nindot yun siya ng drama. Salamat kay Romelito, no? Sa pagpaminaw. Nindot bilang drama hangit. Salamat kay sa pagpaminaw, no? Diyan. Nalingaw dyan mo paminaw ba? Si Ann Flor, salamat ito sa last episode. Nindot kayo ng drama kay Big Lection sa mga tao nga na o kwarta. Mga yun, salamat kay Ann Flor, no? Sa pagpaminaw aning drama, no? Part 19. Nakatuod ng ubano na sa playlist ng katapusang sumpay. Nate Padilla, wow, 3 years ago kadugay na ba di ay ani dramaha idol. Oy, yati ra hadlo kong gamay da. Idol kay ako ragud usa nagpuyo diri sa akong apartment. Lingaw pa kayo ang sound music parang sa kapanahonan. But anyway, good drama idol dyan. God bless you all. You're always idol listener from Malaysia po.
Salamat kay Nate Padilla sa Malaysia. Naminaw siya sa drama nga matagtakdol sa buwan. Minaw bitog Samson, horror, may pagka-horror po no. Salamat kayo. Nate Padilla sa paminaw. No? Si Romelito, salamat kay Sir John sa pagpaambit sa aming drama nga naghatag namo og entertainment. Salamat sa tanan nga characters ang nagbunga ani nga drama. Appreciate you all and God bless. Until next time. Kusog na hangin ba? Uwan man kayo nagbalik kon ba? Salamat kay Romelito guys sa inyong comment no. God bless po din mo. Salamat po sa final no, sa buwag na salamin. Si I am Charis, final na Jude. Salamat dyan. Emoji nagpayo no. Nakapaminaw na gid nakatuod na gid ang uban nasa playlist ng final. Salamat kaya sa inyong pagsubay mga kalasan no. Pagpaminaw. Salamat I am Charis no. O si Lenny Omega, ulas episode na tanawon na ko sa with emoji ni Payam. Salamat Lenny Omega no. Paminaw na sa final no. Si Carol Jean, thank you po sa last episode. Nindot kaayo ng drama. Salamat Carol Jean sa pagpaminaw. Kung nanadyo ko yung nabantayan ba, nanadyo mga rin comment ron na bago sa kumparan ano. Salamat kayo mga kalasinas na sa pagpaminaw no, sa pag-comment. Si me, thank you Jan for the final episode. Tulog ka heart mo, salamat kayo no, nakatuod na ka sa final no. Si Cloudy Motovlog, sa muka sige man tahilak ani naminaw alas 12 na human ako alauna 13 kanindot sa ending hilaka lang ko hilak lang ko kadlawon dako nakahilak na si Cloudy Motovlog no? Salamat sa paminaw no? Sa final episode no? Sa buwak na salamin og si Rosalina Junior Angeles shout out ni Muda no namin nagbasa gid no si Nilsa Tabigi kapamati na gid sa last part medyo nabitin ko sa ending unta more drama pa sir dyan nga samaan ni kanindot lahi na si Ma'am Generica Bidad ang muhimo og drama nice bitaw nindot muhimo og drama bitaw si Generica Bidad no makakuha ng istorya ba na mga thrilling ba no na murag misteryo na thrilling wag di bitaw yung common nindot bitaw. Salamat nila sa Tabigi no. Si isa pa man si Geraldine Dimya. Thank you busing mo sa payan Geraldine Dimya no. Salamat sa papaminaw. Si Bing Losada, hi sa makaminaw ginindramaha gusto pa unta ko nga dili niya nanimahuman. Kanindot yung drug pag naluya ko nga wala sumpay kay humana di ay sige lang sir unta na po siya ng title ng drama upload po with emoji ng heart na ikahilak ang tuog yun ang luha no? Dila po yung heart no? Mo lagi na ang tanang drama na may sinugdanan na po yung katapusan yun no? Matapos yun ba no? Pero ang di niya malimtan na po yung pagtulunan ng drama no? May leksyon kayo base yung punis tinawag nga kinabuhi no? Kanya mga drama na po yung kumpariha ba mga leksyon po na makuha ninyo no, sa mga drama na ipagtulunaan. Si Margie Jimina makahilat man sa taan niyo with emoji git nga nagtuo ang luha no? Chiripay Lingatong, thank you Jan Idol, salamat kay Chiripay Lingatong no? Sa papinaw niyo sa katapusan sumpay. Si Vincent Amudia, salamat tol human na dyan ang drama, salamat po ni mo Vincent Amudia no? O si Jean Esmero, thanks sir with Heart, salamat po ni mo Jean Esmero pagpaminos katapusang sumpay. Siyang astronomo mauna basta nagbuhat og daotan mobalik jud imong binuhatan sa imong emoji naghilat ani makabuk mo. Salamat yang astronomo no? Sa pagpaminaw. Si Cream Ramin nakahilat man ta sa ending. Mawagit kailakin mo na kay wani kaayo ng drama ang katandog no? Si murag maura siguro ito no? Ada pa dahil Sinit Padilla, thanks idol, nakita na ko na ang final ng buwak ng salamin. Sige lang ko search kung asa na ba ang last episode ng drama idol. Himuot ko kay Bitoy
wa na jud kulain pamilawon karon Bisaya drama na jud. Salamat ni Padilla no. Thanks idol sa drama Bisaya from your channel. Your listener from Malaysia idol, take care and God bless you always. Salamat kayo. Ni mo jing nagpahiyo mo sa prayer. Salamat ni Padilla no diya sa Malaysia. Salamat sa paminaw. Anya si Rubilito, grabe acting Sophia. Uy, nice siya pero medyo bitin ang ending. Pero hindi hapon nga drama pero mas nice unta if na ay napa-happy na since sila Mira o Guinness hihi. Mo lagi. Mura mga dito na no. Dapat di pakapingan ka tanaw ka happy na sila ba no. Aw na gamay bubora po no. Bubora. Katong nakabarog na si Guinness na nasa artificial ng mga TL. Salamat kayo sa imong comment Rubilito no. Nga si Nit Padilla ayo so sad but true karma is real Sophia sa mga last out nimong pagkainahan mao jud na may tabo. Nag-uol nga emoji patabo no. Salamat kayo Nit Padilla. Unya si Geraldine Dimya kanina pud mao akong atangan busing. Salamat no naminaw siya ning drama no kining gugmang binilanggo. Og si Nit Padilla na po naminaw siya sa ayay mapriso ko. Grabe po nang duna da mga klaseng anak all useless sakit kayo manulti mo pasakit sa ilang amahan. Sprekitik ko no ingon pa sa double bed bayot kaluoy ang tawang sa ilang tatay pakol. Ay Diyos mo niyo Lord. Nanong inana ang treat ng father nila. Idol God bless you always. Will emoji nagkatawa na wow na siya nagpahiyong. Salamat Nit Padilla na. Sa pagpaminaw ng drama nga ayay mapriso ko. Og si Rosalino Jr. Angeles, salamat idol sa katapusan. Pa-shout out sa misis nako Gina Angeles with kinaganang heart. Shout out Gina Angeles no, gi-shout out ka ni Rosalino Jr. Angeles na minus katapusan sumpay sa buak nga salamin. Salamat kayo. Lini Omega laban lang sa Gway kontra. Mao yun no. Nya si Miss Lynn Sapiola parto please umuna niya parto aning gugmang binilanggo no Miss Lynn Sapiola. Salamat sa paminaw no. Og si Nit Padilla yay Lord siyati ay call oy makatawa putaan ni idol pani priso jud kakol hastang bayan sabod sa mga standby. Anyway idol God bless po. Nalingaw si paminaw sa ayay na priso ko. Nya manam din akong basa ni Agi ni uban no. Dahil na ko ni Tiwaso no kinahuman ang din uban ng basa no. Nabasa na din ako ni. Okay. Maura to tanan ang comment mga ka-listeners no. Nya ina ko tas kung kiniabot ng 32 minutes Hapit na mag 33 minutes mga to ka-listeners. Paabot ako mo sa sunod na sumpay no. Kamanikamot yapon ko nga makakita pagdugang drama. Napo ko yung mga drama nga plano na kung ibalik no katong mga drama sa una. Balag nakapaminaw itong uban pero na may uban nga pagkapaminaw so ibalik na ko itong mga drama sa unang set ng love story gyapon. Magandang andam na lang din mo nga naab sa mga drama na ginang makapungot, makaluol, maka-inlove, makapahilak, no? Makakatawa ka, kaya komedya. Nga na ginang drama, no? So, kung po maka-upload po tagdugang drama mga kalisiners. Mga ito mga kalisiners, thank you so much for watching at for listening. Kaya ito sa quick grabe, nalipong na dyan. Kinilagay mag-focus, mag-edit kuan na malipasan ng gutom. Anong hindi ito? Marami na ako makabantay, gutomon ko. Ano ako makabantay kung malipong na ako sugod. Mga mga kalisiners. Thank you so much for watching po listening. Amping mo kami mga kalisiners. God bless us all.